Maayong adlaw. Support to this video. Magutan lang ang Inday kay wa na ko i-upload o i-premiere charot. So, nag-andam ko sa akong utano na ako'y sobrang nga isda para isagol-sagol na ako. So, naghiwa na ko ang mga kapislat o kalabasa pangpasiga sa mata. Charot o di ba na inahibawan si Inday pangpasiga sa mata. Dayo naapod ko'y lutya o gabi ambot unsa na sa inyo basta kay sa mga lutya o gabi. So ako sa gipanitan sa akong mahiwagang kamot. So ang akong napalit na diferensya gamay kay nang tigwas-tigbasan na siya pero okay ra madala ra siya mura og gugmanin mo ba. Char. So dugay kay kuno man saya og pailin-ilin og panit tungod kay daot ang akong napalit sa akong gikaingon sa unaan. Daghan kayo siya og tinigbasan. So pero pwede ra na siya madala lang siya kay gamay ra man may mukhaon. Agoy pagawa og tingog sinsi. So nahuman na day ko ana og panit sa akong kalabasa og lutya mga kapislat. So ako na po na siyang gi-slice. Magic na siya, dili na siya gamit-gamit og tadtaran kay ang amo ang tadtaran diri kanang kahoy wala pa na ako na order siya. Og syempre di gina mawala ang ato ang kanon. Sulong ako na to na diha. So hinyo lang ang makabalo nganong naiasin sa taklob. O charot lang bitaw, nahilaw siya muna naiasin.
naka-slice salud siya o kalabasa kay ako ang gidugmok para loud siya mga kabislat. So manay technique siya aron mo lami-lami siya gamay. So i-mash na to siya kadiyot. So, ang akong okra, kung inyong mapansin, wala na ko siya gi-slice. Nag-slice lang ko pila ka buok. Dayon, wala na ko siya gi-slice tanan tungod kay ibutang na ko na siya sa susuan ako sa ako ang giandam nga uyap.